Giant Christmas tree sa Fuente Osmeña Circle, gipasigaan na. 3, 2, 1! Subli ng gipasundayag kagabi ang matag tuig nga pagpasiga sa giant Christmas tree sa dakbayan sa Sugbo. Moabot sa 125 feet ang gitas-on sa Mount Giant Christmas tree nga pasigaan matag unang adlaw sa Disyembre. Human sa pagpasiga, misunudayon ang fireworks display nga milungtad og dulan 5 ka minuto. Dungan usab sa Christmas lighting pag-abli sa tinuig nga Pasko sa Sugbo, diin lain-laing mga kalihukan ang ipahigayon sa dakbayan sa Sugbo. Adunay mga mi-perform o mipakita sa ilang mga talento kinsa milingaw sa mga tao nga mitambong ato sa Christmas lighting ceremony.